Si Kristo nangandoy gyud nga kita dunay pagtuo. Nya aron pagtino nga kita motuo, iyang gitaptapan ang iyang kaugalingon sa ordinaryong kahimtang sa tao dinhi sa kalibutan. Pero ang iyang gisulti kamatuoran nga siya anak sa Dios, nga siya Dios, nga siya wapa gani na tao or wapay nabuhat bisan unsa diha na siya. Apan ang mga leader sa kalibutan panahon ni Kristo gani hangtod karon, di gyud modawat sa iyang pagpamatuod nga siya Ginoo, nga siya mao'y nagbuhat sa tanan. Gilingian na imong tupad nga motuo ka nga kining atong gisimba mao ni nagbuhat nimo. Ingna, tuo mo nga kining ato rong gisimba mao ni ang nagbuhat nimo? Oy, ay na lang ko ana. Kasagaran nato ang atong pagtuo nga kining atong gisimba ato ning sulugoon, ato ning suguon nga Ginoo, ayuha ko, Ginoo, tabangi ko sa akong exam, Ginoo, tantangi ko aning akong mga kahuyangan, Ginoo, usbaning batasan sa akong bana, sa akong asawa, Ginoo, himuang malampuson ang akong mga anak, Ginoo, protektahi sa katalagman ang akong mga mahal sa kinabuhi, Ginoo, ma-promote unta ko, Ginoo, sa unsa na lang itong gisugo sa Ginoo. Wa kita moingon, "Ginoo, sugo ako, mianhi ko aron pagtuman sa imong kabubuton." Kinsa may inyong niingon ana karon nga niya dinhi nga niingon, "Ginoo, ni ako, sugo ako kay mutuman ko sa imong sugo kay ako kang Ginoo"? Tas kamot. Bantay ha. Naitulo ka buok. Kamong uban nanugo sa Ginoo. Nya unsa may mahitabo kung kita magpasugo sa Ginoo? Unsa may udang mahitabo? Mawa gining atong kabalakas kinabuhi. Kamong niisas kamot, wa mo mabalaka nga masakit mo. Ha? Ah, maayo. Maayo kay wa na mo musanong. Wa mo mabalaka nga ang inyong mga mahal sa kinabuhi basig ba disgrasya turon. Ha? Wa na mo mabalaka na. Oh, mga naong pa lang ninyo mabalako na kaistanan. Di na mo mahadlok nga maglinog ron. Nya mga matay tang tanan. Di mo moingon, "Simba ko, simba ko." Oh, mao na siya. Mo na ningos Kristo, mawa gining atong kahadlok, kabalaka, basta motuo ta niya nga siya mo'y Ginoo. Kay matod pa niya, "Kung maminaw lang gyud mo ug motuman mo sa akong mga pulong, di na gyud mo mamatay." Ngano man? Kay ang iyang pulong espiritu man og kinabuhi. Kining kamatayon nga atong gitan-aw dinhi sa kalibutan nga murag ngilok e paminawon, murag hadlok itas tanan, dili man gyud ni kamatayon para ni Kristo. Kung siya ipatan-awon ani, mura ra manig mura ra gyud kag ni biya ba, kanang mura kag ni panaw. Pero nagpabilin nga ikaw ra gyapon na. Gilingay mong tupad. Ingna, gusto na kang mupanaw. Ingna kano. Gusto kang mupanaw. Kay kanira bang nahibaw tag-asa ta mupanaw, magdepende na adi kining atong pagbati, atong bation, depende na kung asa ta padung mupanaw. Nay uban dinhi mo simba, padung na mulargas gawas, "Father, i-bless ko, Father," anak kay naong ba ngano man siya, "Mularga na ko si US, Father, na naman ko'y working visa, i-bless ko, Father B, nga maayo akong panaw." Ang naong ga smile kay ngano man, working visa, United States of America, para sa mga Pilipino mura jud kag niadtog langit ana mo na mag-smile ka kay Sus, pader, uy, thank you kay Ginoo, pader, mularga na gyud ko. Nasa magpa-bless na to diri, pader, makalarga na gyud ko, pader, seaman man ko, pader, nya nadawat na gyud ko, musakay na ko ron, pader. Smiling kay naong. Lahi sad ka nang moingon nga, "Pader, na ako'y stage 4 cancer, pader, i-bless ko palihog, pader, be, nga maayo ko, pader." Ana. Lahi sad ang bation ka nang moingon nga, "Pader, mo take ko sa board exam, pader, palihog in town, pader, i-bless ko, pader, be, kay mo take ko sa board exam." Subo sa silang mga naong, mamulakon. Depende na kung asa ka padong mo panaw. Be karon, ang langit, mao may pinakanindot nga lugar, maoy labing nindot, labing malipayon. Saman, ganahan na mong mupanaw? Ay. Wah, so nga now ngayon. Ayaw sa karon pa diri. Not now. Mga pareha sa among speaker kagahapon, gulang-gulang naman to siya nga pari. Ningon din siya, "I'm very happy nga nakita nako karon nga niya na ning synodality, synod of synodality." Kay para niya, mao na gid ni ang tinuod nga simbahan. Dugay na kay siyang pari, karon pa gid siya nakakita nga ang simbahan nahimo na gyung tinuod nga simbahan nga magpaminaway, magpaminaway, magtinabangay, magkuyog yun sa panaw, dili na magsige lag diktar, diktar ang mga leaders niya, sunod, sunod ang mga members, magpaminaway na gyud. Ingon dayon siya, lipay gyud kay kustanan pag human aning synod kay sila may nag-attend dito atong synod of synodality dito sa Roma. Ingon din siya, "Nakaingon gud ko, 'Lord, you may now let your servant go in peace.'" Mura ba katong gisulti ni Simeon ba? Pagkakita niya sa Ginoo, "Ginoo, pwede na gyud kong mamatay nga malinawon kay nakita ko na sa kaugalingon kong mga mata ang manluluwas sa kalibutan." Iya sa nang gisulti. Nga nangatawa dayon mi. Siya, pero ako gisumpayan, not now. Mao na atong style. Bisag galisod na, bisag tiwasono na, moingon lang yapon, "Not now." Nusam di ay. Na? Kanusam man di ka mo panaw. Unya na sag mabiktima na sag kasiyawa. Unya na sag daghan na sad kay kag sala. Nganong not now man? Kay doon na pa kay mga attachments din his kalibutan. Nya the attachment of this world is the source of evils. Kanang tanang attachment, attach ka sa imong mata, kay nindot kay kag mata. Attach ka sa imong kilay, kay nindot jud kay kag kilay. Na-attach na gyud ka nang imong pilok, kay bawog na kay kag pilok, kay imong gisumpayan og plastic. Attach na kay ka ana. Makayawa biya na. Oh, kana gagmay pa kay nang mga butang. Ang kuyaw na attach na kanang imong mga alahas, kanang imong mga dollars, kanang imong mga millions, kanang imong mga billions, attach na kay kanang imong mga tanom dias imong balay kay portigyong nindutan imong mga tanom, dako kay kag nataran nga imo jung gipuno sa tanom nga mga healthy kaayo. Nya ang imong mga silingan dehydrated kay mga naong, malnourished kay mga naong, kay wa na gani kainom bisan nalagbog naong tubig. Ang ilang mainom dito ang kana ra yung tubig nga mobaha gikan sa imong imong dako kay atop sa imong balay nga adto gyud mo bulog ang tubig padung sa silingan nga dili na madawat sa drainage og mo overflow dayon ngadto sa mga balay nga pobre. Di na sila katog kay gisuna sanapan na sa tubig sa imong balay. Attach kay kaana, asa ka kapadong? Oh, mao na na hadlok na kang mupanaw. Sige, lingay mong tupad katapusang lingi kablita. Ingna, "Okay ra nimo?" Ay sabat, ingna, "Okay ra nimo? Mupanaw na ta karon?" Nakuyog ta. Ay, nakuyog ta, panaw ta karon. Niingon sa dango sa ikalay una. Sus, gyud taon eh. Karon Himuon na sa namong mga pari karong adlaw ang among pagbag-o sa among panaad isip mga ordained ministers, ang Christmas kada tuig amo ng pagahimuon. Iampo mi kaming mga pari, mga obispo, nga unta malig-on gyud mi aning among pagtuo kay daghan na kaayong distortions. Kung sa sounds pa mi, magbadyong na, magsiyok na, di na lami paminawon ang among kinabuhi, di na nindot tan-awon kay matod pa sa mga ni resulta sa synodality nga mga survey nga 4 na katuig gisigihan og balik-balik og survey, consultation niya, assembly na sad ang resulta, consultation na sad. Gi-share kagahapon nga rinamo nay uban ditong sharing, sakit paminawon. Niingon, "Kamong mga pari mura mamog confusing, confusing kay ang inyong project sa parokya mag-usab-usab, depende las pari nga nilingkod, wala mo'y continuity nya. Confusing sad mo kay hadlok kay mo bahin aning mga butang nga lumalabay, imbis kamo mo'y motudlo namo nga dili mi mahadlok nga mobiya sa kalibutan, kamo naman oy hadlok kaayo, attached kaayo aning mga material things in the world." Na distorted na ba ang purpose nganong nagpa-ordain mi? Mo na iampo nga mabalik unta mi sa kahapsay sa among kinabuhi. Taman, iampo mi ninyo, dili? Ana, ako magampo sa ko ninyo nga mausab sad unta ng inyong kinaiya, labi na gyud anang sige gyud og panglibak, nga iapil sad mi ninyo usahay nga unta dili na unta mo manglibak, nga kami sad di na sad mi maglagot kon libakon nga din asad mi maglinibakay sa usag-usa. Eh, kami ra ba na mga meeting-meeting, ingnon dayon may tambong yung meeting, nga naman og di ka mo tambong, ikagyoy sumsuman sa libak na muna, tambong na lang aron dili kalibakon. Astila, no? Distorted nga mga kinaiya. Mo na atong iampo, mag-renew ta karon sang tuiga, muhimo na sa tas atong umaabot nga Holy Week. Ala, mag-renew sad ta sa atong faithfulness ngadto ni Kristo nga nag-antos ug nagpakamatay aron lang kita maluwas.